Sayo sa buntag, sa kalit nato nga pagbisita sa Bukidnon Provincial Medical Center, si Jessa Amor Sungag, uban sa iyang kapikas, ang atong nakahinabi og napangumusta sa serbisyong no balance billing kon NBB sa PhilHealth dinhi sa BPMC. Balance, ano bayaran? Anang pagawas nimo wala kay bayaran? Ako na siya tabang. Kanus ka na CS diri ma'am? Patunglas na ko. Ay, sa patunglas, sa maramag ko kay COVID ng gudto. May nandito, gyapon mo balat siya kung ko dito. Pagkuan ako. Asa ka nakabalo sa no balance billing program? Sa pagkuan, mag-apply ka og PhilHealth na indigene ba? Ora tayo mo apply yan. Kaya natabanggit sa amo ang kuan. Na sila inaana nga kuan ba programa. Di na kay ka magasto. Kalit ka masiis, di wala na kay bayaran. Pagawas kay kung kuan man gud wala siya kay dako gud kay bayaran gyud. Dako pag-exist. Usa lamang siya sa daghang pasyente sa atong Bukidnon Provincial Hospitals na naka-avail ni ining programa sa gobyerno, particular dinhi sa BPMC. Kini ang espasyo nga gitagana ni Governor Rogelio Neil P. Roque aron mas mapadali ang implementasyon sa no balance billing dinhi sa Bukidnon Provincial Medical Center. Gilantaw nga magpasayon sa mga kliyente sa Bukidnon Provincial Medical Center kon BPMC ang pagatukuron nga Governor's Corner alang sa implementasyon sa no balance billing policy sa PhilHealth. Sa giluwatang pamahayag ni Dr. Miguel Antonio C. Prantilla, ang Chief of Hospital sa BPMC, Hulyo 15, 2025, nga tumong niini nga programa ni Governor Rogelio Neil P. Roque nga dili na magastuhan sa pamasahe ug panahon ang pamilya sa mga pasyente tungod anaa naman sulod sa BPMC ang mga ahensya nga dangpanan sa panahon nga magproseso na sa bayranan sa ospital. Taliwala sa mga hagit sa pagpatuman niining maong programa sama sa availability sa mga tambal ug medical supplies, mapadayunon ang BPMC nga matabangan ug magiyahan ang mga nanginahanglan ilabi na niadtong kabus nga mga kliyente. Challenging vocation, no? Ang panmagyod, ang budget na dito sa hospital is from the start, dili na enough para sa whole year ng operation. So, maabot good ang time during the operation. And tungod sa ato ang sistema sa procurement, madelay ang delivery, taas po ang process. Ang NBB nagpasabot nga ang kwalipikado nga mga pasyente kinahanglan nga dili magbayad bisan piso gikan sa ilang bulsa alang sa mga sakop sa serbisyong medikal kung na-confine sa government hospitals. Gilaraw sa NBB nga mapanalipdan ang labing financially vulnerable Pinoys sama sa indigents, senior citizens nga na-enroll sa PhilHealth, persons with disabilities, sponsored members, kinsa makapahimulo sa serbisyong naglakip sa room and board, drugs and medicines, laboratory exams, operating room and professional fees ug angayang sayron nga ang mga ospital wala gitugutan nga magkolekta og dugang bayranan sa panahon sa pagpauli subay sa gitaganang provision sa NBB policy sa PhilHealth. Sa Yuda, Bukidnon, Fradelyn Dragandang, nagabalita.